Igsuon na gisulti si Lord alang sa atoa. Naay gusto si Lord nga atong buhaton samtang buhi pa kita. Samtang aniya pa kita nini nga kalibutan. Naay gusto siya nga atong buhaton sa atong isigkatao samtang naa pa ta dinhi sa kalibutan. Nag-ingon diha sa Usias or Hosea 10 versikulo 12, sultihan ko sila. Daruha ang inyong uma o ipugas ang binhi sa katarong. Aron maani ninyo ang bunga sa gugma nga walay paglubad. Panahon na nga pangitaon ninyo ako ang Ginoo. Aron ipaulan ko kaninyo ang kaluwasan. Igsoon, mao kini sugo sa Dios nga gusto niya nga atong buhaton samtang buhi pa kita. Gusto niya nga atong daruhon kadtong mga uma nga angay nga daruhon. Buot pasabot nga kadtong mga dili maayo nga mga binuhatan, gusto ni Lord nga bag-ohon nato kana. Og kung aduna may mga tao nga wala pa nagtuo diha sa Dios, nga wala pa nagsunod sa kabubuton sa Dios, gusto niya nga pinaagi kanimo igsuon, pinaagi ka nato igsuon, mabag-o ug mausab sila ug mag-alagad sila sa Ginoo, pinaagi kanimo. Ikaw ang gamiton sa Ginoo igsuon. Kita ang gamiton sa Ginoo igsuon aron mudaro niadtong mga uma nga mga lubak-lubak, mga uma nga kinahanglan daruhon o kinahanglan nga panindutan. Sa atong pagkinabuhi nini nga kalibutan, daghan kaig daruhonon. Daghan kaig mga tawo nga wala nagtuo diha sa Ginoo. Daghang mga tawo nga nagtuo sa Ginoo, apan wala nila gikinabuhi ang Ginoo sa matag adlaw. Gusto ni Lord nga magkinabuhi kita nga Dios ton sa matag adlaw. Gusto ni Lord nga bag-ohon ang tanan. Gusto ni Lord nga himuong matarong ang tanan. Maong niingon si Lord nga daruhan ninyo ang mga uma ug ipugas ang binhi sa katarong. Gusto sa Dios nga gatong mga tawo nga wala nagkinabuhi sa Kristohanon nga pagkinabuhi sa matag adlaw. Gusto sa Dios igsuon nga pinaagi kanato magkinabuhi sila nga Dios don ug atong ipugas katong binhi nga mga maayo. Mao kanang pulong sa Ginoo igsuon. Mao kanay atong ipugas ngadto kanila. Atong isangyaw ang pulong sa Dios tungod kay mao kana ang binhi nga bililhon nga angay nga muturok sa ilang kasing-kasing, angay nga muturok sa ilang hunahuna aron magkinabuhi sila nga Dios nun, aron magkinabuhi sila nga dunay Kristo sa matag adlaw. Tungod kay ingon ang Dios igsuon nga kung ato kanang buhaton o kung musunod kita sa sugo sa Dios, kung musunod kita sa gusto sa Dios nga atong buhaton, nag-ingon siya dire nga maani ninyo ang bunga sa gugma nga walay paglubad. Maani gayud nato kana igsuon. Moabot ang panahon igsuon nga mo-harvest kita sa tanan nato nga sakripisyo samtang buhi pa kita. Moabot ang panahon igsuon nga sa sobrang kahimuot sa Dios sa atong gibuhat, moabot ang panahon nga mo-harvest kita, nga moani kita nianang atong gibuhat nga maayo samtang aniya pa kita sa kalibutan. Kung gidaog-daog man kita karon sa atong isigkatawo, padayon sa pagsangyaw sa pulong sa Dios, padayon sa pagkinabuhi nga Kristohanon, tungod kay moabot ang panahon nga moani gyud kita ni ana igsuon. Ang Dios mao gayud ang maghatag og reward ug dili kanang imong isigkatawo, kun dili ang Dios igsuon. Nagtanaw ang Dios kanunay kanato sa tanan nato nga pagabuhaton. Maong kinahanglan nga ang Dios mahimuot gayud sa tanan nato nga pagabuhaton samtang buhi pa kita. Nag-ingon pa siya diri nga panahon na nga pangitao ninyo. Karon na ang panahon igsuon nga atong pangitao ng Dios. Karon na ang panahon igsuon nga atong tarungon kadtong mga dalan nga wala pa natarong. Atong tarungon, atong daruhon ang mga buhat nato nga dili na maayo ug atong ipugas atong kasing-kasing ang binhi nga pagkakristohanon, ang binhi nga mao ang pagkinabuhi nga dunay Dios sa matag adlaw. Aron atong maani ang tinuod nga gugma ug aron atong maani ang tinuod nga kaluwasan. Amen. God bless sa tanan.